Tanini. Idol gyud ta mong duha ba? You know, you're my idol. Siguro, mapuka ng kalibutan, maprotestahan man mong tanan, idol gihapon ta mo. You know, to tell you honestly, Dulanday, the world is broken. Yes. And of course, Detanini, you protestize whatever you want, whatever you do. You're my idol. Tawagan na lang ko ninyo, Waldy. Walds for sure. Just call me Waldy. Wild for short. Medyo pareho mi Idol the Gold Chabihon. Yes. You know, to tell you honestly, Dulanday, Idol the Gold, you're my idol because we're both chubby. Kapoy, makaidagandagan gud ba? Yes, I'm very a lazy boy. I don't like running. I don't like, you know, I want eating always. Upapiliyon ko kaon o dagan, kaon na lang ko. To tell you honestly, I want eat. Nothing to lose. Akong probinsya, taga Duhali gyud ko. My province is from I'm from Duhali, Davao del Norte. Apan karon naa ako sa Bahada nagpuyo. But now I'm here in Bahada, Davao City. Nasa kolehiyo pa lang ko, dugay na ko gahapa-hapa kay Ana Lou. Yes, that's true, that's true. When I was in college, I always like a scout ranger to get the heart of Ana Lou. Maski atong di pa mi uyab, Yes, when I we're not in a good term. I always buy slippers like that. T-shirt, sando, bag. Hantod gihatag niya yung matamis nga oo sa kuha. Until I he, she give me her love and protection. Apan dito na nagsugod ang kapnod sa akong kinabuhi. But it is the story of the startup of my life. Ug ini ang nahitabo. And this is what happened. Mahal, idalhan ta kag siomay. Lami, di ka na. Salamat kayo, ha? Para, kuan ka na. Unsa? I show my love to you. Wala, uy. Ay, gidala pa rin ito kong chinelas, oh. Ay, tama, gyud. Kinaputol ba akong tsinelas? Mahal. I love you, mahal. I love you, mahal ko. Salamat kay mahal, ah, kay sa tambukon ko, ganahan ka sa tuwa. Di ka bro, di ka ganahan kong chubby. Thank you, mahal. Hug ko, mahal, babe. Dali, dali, dali. Di man mag-abot akong kamot nimo, uy. Ah, mahina na mahal, eh. Ulo, ulo, sa na, mahal. Ulo, mahal, kay Yan naman. Masig karong Domingo ba, i-register ta ka sa panra na mo, ah. Ay, panran sa mong kumpanya. Apil ta, mahal. Oh, sige, basta, uy, baktasay, ha? Basta kung baktas ka. Ah, grabe, salig mga kay karaan kang runner, mahal. Niluod mga dayon. Oh, sige, basta, bantay lang po ka. Yan naman. Papayat po ko para ulaw ko sa imo ay. Sure, makaya mo magpapayat? Basta maglisod ka, ha? Ay, dili ko kaon lagi basta pamis na ko na nimo mag-diet na jud ko. Dahil mga ka siomay. Ali ko eh, nag-diet na ko imuha lang na. Ano? Uy, sukda na rin chinilas. Wala, sa tuwa si mo eh. Ay, boys! Unsa nang dala bro sa gana na bro di. Dami na rin humba. Nagay kay nagay ka kani nga crispy pata. Ha? Grabe, Ang bro. adobo. Nagka tayo, bro. Grabe bro. What's wrong with the colon? May blood ka na bro ba? Nasa na ka. Ganito na ka. Dibes din. Bro, bro, eh, bro. Lami kayo ni bro. Di yun ka mga pala ni okay kayo ni. Chico bro kay saad ko kang analo nga. Di ko mo- Asters! tawag taba. Magpa-diet ka? Bro, ang babae bro. Basta magkagusto na wala kayo, wala naging panambalik kung unsa ka bro. Di bro Kanang kay imong tiyan bro, nga bitay na kayo, okay ra kayo na. Lumagi na bro, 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 bro. Nag-promise siya bro nga. Di kay Ginaguluhan ako sa chinilas bro. Iya bro ko regalo chinilas bro. Bro, sa may connection na na bro. Ah, Ilang good bro ikaw ikaw na bro. sa bala ka, bala ka. Kaon na. Mian. Naman tayo bulalo na nila. Ay, ako ani pa na yung uyo. Ay, bro, isa bro, isa bro. Saan? Ako lang ng uyok bro, di. One time lang bro. Eh, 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 tunga na, tunga na. Igupa ko sa bro. Na, nabigay na. Ang bulalua bro eh. Ah, kayo na, ang bulalo na. Di? Gaya ko gamay kanon bro. Ah, da, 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 da. Ah, nagsuk. Ngay ka Bro, ngay ka Hindi yan ang bulalua bro eh. Nakakaka yung humba, Uyok bro. ka ng uyok, bigyan ng uyok. Ah, kanon. Alam niyo, sa man yung bulalo, ang bro, nga mo naman nagtuhod bro, hindi nito ito eh. Bro, di alam na ko na, bro. Di ipita ko na, bro, kanang dating na na nga misteryo sa una daw. Ito ito eh, mga sub-sub bro, kalas ka. Kapita ko mabalik ko, alanganin ko, anak. Pero, alam niyo, bro, bahala. Bro, magpagamay magaka. Sunod na, pasa ko ron. Ay, humba, bro. Humba, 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 ka ka ka. Isa ka dangaw, tambo ka na, ububa na. Grabe mo ka, og kumbay ka na eh. Bro, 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 tubig bro, bin, sakit akong tagugo, bro. Grabe, bro. Gayb lang ka, ububa ng ahos, bro. Ulian ko, bro. Ah, ulian na. Humba na sabi. Ah, ka na, ka na. Hi, Analu. Hi! Anong gusto mo? Saktan Sure. kita o saktan kita ng sobra? Hi, Si idol lang ako na si Juan eh. Idol lang ako na si Johnny Bravo. Ikaw ba? Muli na ka. Sabitan ko, uli na mo, uli na mo ko. Ayun na. Sakay na! Sige, okay. What are you waiting for? It's not for you. Gagawin ko ba? Nga pa ko sa kinan mo. Oh, higda na na nga ako sa kamangguan eh. Ay, klaro man kayo. Oo, tara. Sakay diri ba? Gulitin ko, gulitin ko. Na, sundo giday si Paul si mo sabay-sabay giday mo ha. Isumbong ka na sa kuya. Bantay lang ka. Sumbong ta kasi kuya nga si Juan Waldi. Hoy! Uy, Karen. Namalagi ka diri. Ke, nang regards sa ba si, kung ano mo to, amigo, si John? Ay, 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 baon lang ko. Saan ka diri? Sundo ka? Oh, sundoon ako si Sa may Analu. sundoon nimo, sa may sundoon nimo, wala man sa nalodre. Ha? Asa di siya? Tuwa na, gisod ka. Nasabay sila ni Juan Paul. Ah, okay. Ingnan na bitaw ka, ikaw. Ingnan ta ka sa una pa nang ay gigumpiyansa na imong uyab. Ano man? Tingnan ka nga ikaw ra gihimog. Wala ra kag aning-aning ana, wala kag tanga ana. Sa, ke, kung binaangan ka to ni John, ay gamay naman niya. Dili, dili ako concern lang ko sa imo. Kung sige ah. text niya, wala kanya reply, wala siya ganahin ni mo. Anong? Dili man sa inana, ang pag-text niya nga wala ko reply, ang pag-text nga wala ko reply, lahi man na siya kaysa imong kaso. Di man good kay. Wala. Happy man good mi bay. Happy man good mi niya na lubay. Kung ikaw wala ka na happy sa kay John nga. Sagda na kaniya, di na kanya replyan. After all, wala na ko'y labot ko dana. Dili man. Wala ka pilapil sa Dili mo ko mga. nang inaana, gol. Wal, di mo ko nang inaana, wal. Ito ba sa padulong dito sa Kwan, be? Ila George, be. Saan man ani mo? Maluwi lang dyan ko sa imuha ba? Dili na yung anak ko, uya bay. Bahala ka. Basta kaya kung nasulti ko sa imuha ba? Gahi mo ko kag ulo, uy. Oo ba? Kalingag-ngag ba? Sige, testingan ako og apas dito ha. Apasa ko makakita ka dito. Nanago na to sila. Tanawa na to kung isa'y sayop sa to ha. Basta bahala ka. Hoy! Ito nga luspad naman inugal. Paso na ko to ba? Awa. Bahala ka, bahala ka. Paso. Paso. Mahal, Ano lagi ka? sundo ta ko nimo niya. Wala man na ka dito day. Oo, okay. Nisakay na lang po ko ni Paul. Ay, kay pauli po daw siya. Nisa, bigla lang po ko niya diri dayon. Ah, wala din mo nabasa akong text kung sundoon di ka. Wala, late na na ako na-receive. Diri na ako sa balay. Uy, murag, nangluspad man lagi ka. Ala, aray, aray. Aray, Pero, sundo ra mga to. Sabay ra mga to. sundo ra to eh. Nakasingit lang ko siya. Ano nag siya pauli. Sure ka, wala'y kwento? Wala lagi. Nabi ako tanaw, una pa ko sa balay. Ano ba eh? Sa di mo kuan. Ah, wala, siguro, siguro lang na ako. Di, muli na ako. Maglain naman imong buot. Ah, di mo kayo siyang kasabay-sabay ko na nagod, naman ta kung sundo ni mo. Eh, kato lang man, wala ba ko na ako. Risod imong text ha. Ay, sige. Para di ka mag-uol diha. Next time, di na ako masabay ato niya. Bantay ka, promise mo na. Oo, Oo, sure. Promise sa promise. Uy! Sa ulan, uy. Lady! Ay, Ano sana. man to siya? Ha? Sana. Ay, Ayun lang yaw na atuan atuan kay ano. nagpamot. Maguwat kasi mong oy paminaw, maguwat Oo. kasi mong uyab. Ulan kayo. Dili ka sa kusakinan na safety pa kay ka. You save and protect. Di naman siguro kay padulong na bet. Sige. Ayan na. Pero around now, 11:32, time to go na. Hindi siya magpabot. Baha pa yung kayo sa sanahan. Wala ka ng culvert yung nga. Wala na napak. Dili na. Dili na, dili na, dili na tayo magkuha na. Dili sakay na, sakay na. Ayun na, ayun na. Teka ha, teka lang ha. Teka, saan ako siya? Eh, taxi, taxi, taxi. Hindi na ka makapabot. Ah, gusto na kayo kung ano, nagpangilat, oh. Ora ba ta kadala og suka diri nga kasi kay kanta. Ah, pagbuwala sa man pa. Ah! Sigilat pa para musulod na nimo sakay na nimo. Musaka. Sige. Sige, lang dahil mo. Ah, suka sa ulan ay basa na kayo ba? Ay! Oh, Karen, Nakamalay ka diri Juan Waldi. Sundo ko eh, alam nga naman. Sundo? Wala ni mo uyab diri, gisundo ng lain. Ikaw ba? Atong yagi mo kong gingana niya. Wala man sige, wala man sila binuwang lagi. Bahala ka, bahala ka, basta, basta karon tugnaw biya kayo. Isa ko na niyang lain, nasabay na siya ni, nasabay na ni Paul. Sabay na pud siya. So dahil may lain pa. Saan ba sa kuha nga? Hindi na siya musabay kay Paul? Sabay mo sa kaya nga, ikaw lang ngayon magkaya kabalo ka nga kadagong ulan niyo. Ma, kayo. Aw, wala na, nasakay na siya Karga ako. pa ko ni gakit akong motor dito. Ah, wala na, tugnaw biya kayo ron, wala na. Tama na ma, masuya ko. Wala na. Labanan na kag sinilas ron. Wala na, wala na. Na, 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 na. Tingnan na bitaw ka na. Oh, oh. Ay, basaan ni mo, oy. Lagi ka. Mauga pa rin ka ng ulanan na. Saan sa man ka? Di ba yung ko mo sundon, di ka nga wala man ka dito. Di ba nag-text ko sa imo, ha? Mag-text-text ko, gaulan na. Text-text pa ako ka motor ko. Ano nag-text-text na ka motor, na namo mo. Ayaw, ah. Di ba yung ka sa ko, dili ka mo sa kay kay Paul. Waldi. Tawag ipanood na ko. Waldi. Nagsahat na ka, nag-promise ka, di ka mo sa kay kay Paul kay. Amo lang nga, tirador kay na. Waldi, Waldi. Paminaw sa han. Kabalo ka, lag kaayo ta ka. Hindi na ka ilisdan. Ayun nga na sakay pa kami. Kailangan, doon ka pa lang ka. Ang oras o gabi na kaayo, magaulan ka gud. Tapos, pwede ni mong dugay, abi na di ka mo adto. Ay, kabahala ko rin sa may kuhan, be. Sa may, sa may light eh. Sungsungan pa gina sa mga chuy na niyang kanal. Para. Para dili Madrid na yun. Kaya karon di medyo kabulan sa kuwami. Waldi, ay nag-isinanap pa. Sige na ba? Tinuod yun ito lang ingon. Sa? Itong chismis si Karen nga. Na? Kamuha na ni Paul. Pag sure di ha, oy! Kami, nanguyab siya sa una, pero wala naman to, busted naman to. Tinuod ka. Ikaw ba? Ako lang yun. Paminaw ng chismis ko. Ako lang yun. Ikaw lang lagi. Pwes, kung ako lang, pamatod ilaw eh. Naunsa? Ulan mang yun, be. Mara mang kanay ko ano kape o tagaan. Adili ko, anak. Ang pait. Dahil nga painit sa kuto-kuto kung gusto. Ikaw ka, sab ka ha. Sipat na pud kay ka ha. Ah, tinuod yun ito lang yun. Amo na, manunood din ka. Ay, Ha? uy. Oh, may angay, uy. Ay, ay, sige, panood. Dali, Ay, ko, be. Dali, ko. Dali ba? Dito na lang kasi iya. Asa man, dito na. Asa man, umuli na. Ah, mutuod na yun. Limona. Tinuod yun lagi. Manunood, magod ka dayon. Sige na, be. Tugno na ba kayo, ha? Dali, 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 bi. Ikaw, kid, dududay ka ha. Naman yun. Kamu. Ay, nagchismis. Kita pa o kamo na. Asa naman ka? Excited pa naman kumain din eh. Oh, ako nang gisiba na nga akong bigote oh, kay masuko ka. Nag-save na ko daan. Kay masuko ka katong kay Nikis. Ikaw, kid ka. Ano ba, kita ba? Kamo na. Joy, dali, dali, Joy, tugna na kayo ni Joy! Joy! Ta, lagi. Katkat pagsantol, Joy. Yan na. Ako ba? Bantay ka. Ako lang? Lagi, ikaw lang. Inunahan ako kamahal, ang akong mahal, dolantay nga si Anadu. Ihatag ko kaniya ang tanan. Bahalag pa sakitan pa ko. Salamat na lang ko kay di tinuod ang mga chismis. Karon, nakakaton ako nga mosalig ug mag-trust kay Analu. Kabalo ko nga dili po ko niya binuangan. Maong di po na ako siya binuangan. Kay matod pa, don't do unto others what you do not want others do unto you. Daghang salamat, Dolanday. Ug hangtod sa sunod gayon. Mo ni akong isaad kay Analu. Di gyud ako bukon ang iyang pagkapaga, iyang kasing-kasing. Musuat magtatampo. Waldi. First